Day, ikaw ba to si Minda? Oo. No? Di ba dato man ka sa una? Ano naman nagkirista naman kakaroon? Ay, nag-close mo mga business tungkol sa virus, mong extra income na lang. Ah, Kabalo mo ko ni sa una. okay po na. Hindi. Ayaw lang kay Kuwag Inglon ha. Uy, grabe. Ayaw lang ko Kuwag Inglon kay sakit kayo. Ay, kung ano na ito, ni makabaho sa tiil. Ay. Paano baho ka ng tiil? Baho ba yan, Judy? Ako lang Judy Antos. Oo. Si, kuhain nilang. Okay. Ay, dahil nga ako, chenyo mo na MD ko. Ano, wala mo kay batasan ng pagkamanikorista. Uy, Wala nang gugoy ka ng ano, mga materials. masakitan guys ko sa paon. Ay, di dili ba, ha? ako'y bahala. Wala na siya. Sige. Oh, uy, sakal ka ayo. Ito mo ka. Ala, nagwana. Magtarong ba? Bayaran bayak ka ka. Bayaran bayak ka. O ikaw na limpyo, kabalo mo na ka. Ito di, magdali, diya. Hinaya lang. Di ka sakit! Oh, tanggal na. Uwi ka, uy. Sapay pangit po kay uwi. Yan po yung ato, di ba? Ikaw tong ano? Unsa? Landlady ni ano? Salome? O ako. Ikaw to tag itong building dito na. O ako, Jod. Kapoy na Jod ko ana ni Salome, Jod. Singla! Nagasingil ka rin mga monthly? Primero, wala ko nagsingil kay ana ba si Presidente no. Di sa man lang maningil og 1 month. Singla siya, uy! Dagan siyang kwarta. Maningil Jod ko niya karon. O singla, ako yung sabay ta. Kaya natatagan mo itong SAP no. Dagtagan itong 8,000 niya, gipamalit ng mga alahas. Di ay ka? Mm. Kakuyaw Jod ani. Di na siya, dili ba na pwede ana. Gani, dili pwede mo singla. Para makakwarta Kundo na ko na mas maayo pang ihatag niya sa kuha kaysa ihatag ng ipalit niya mga alahas. Correct. Kay di na pwede kay waon Jod na sa gobyerno. Mana? Mana ni? Tara, ato na to. Singilo na to. Sige, bantay Ako'y ka. bahala. Di, nakoy ko an sa imo kung makasingil ko niya. Sige na, ako'y kuha ng Ikaw komisyon. ka ng 500 lang. 20%. Ay, uboy, baga na kay Karnaw. Kaysa naman wala kay kwaong. Sige. Na dito. Sige. Kaduyot lang sa haki. Kung saan akong listahan sa balay. Okay, dagan ito siya ba? Wala siya naghatag sa ako aga ng kuryente o kanang tubig. Pila na kakuan, bulan, putlan jud na ko siya karon. Sige, mag-una na lang ko Sige, una lang nito ha. Sige. Sige. Ato ba yan? Maadto jud ko kay maningil jud ko day. Sige. Baga na kay na siya glaong jud. Sige na. Dagan ba? Oy, namunga na nga akong talong. Mungga ba ni siya nga talong ay kay. Tanaw mo na. Sunod bunga ani orange na pod, talong orange and next month. Wala pod. Oh, awa ba gapo ka talong. Namunga na lagi. Kung gani siya nga talong mads kay karon ang talong bunga niya karon. Oh. Pagkasunod bulan lahi na pod yung bunga. Asa po? Kalabasa na. Nabunggo. Asa nagipalit? Dere nakita na ako gi-eksperimentuhan man ako niya. Nakita man ako ni puno ang kuha na ako. Wala naman, Juki, mahimo sa mong life mo. Sige Balo- na ka-garden. Quarantine, ano, Oh my na-quarantine. God. Balo- Pero nakabayad ka sa boarding house. Ay, pagsusurian no kay Oh, mao ni adto ko diri no kay padulong na ang landlady nimo. Ano padulong man siya? Ang bungot ngan maningili siya sa room. Nagurong nagsulo-sulo niya. Wala na di na tinuod ko. Padulong lagi nagsugat mi. So kung pawa mi tanan mahawa diri mahawa ang Siguro kay feel ko suko na jud kay nang kabulbi kasi nang kumasuko di ba ka nang murag lain jud kay bismo jud kayo murag turo. gani Lady lady. yung naong ganina. The lady to o black lady. Demonyo man jud to sa beauty. Uy maglagot Ko jud. na mo. Singlong jud ka maglagot ko. Ay di lang lagi na singlo. ako pa how ti ko ano. Balo na ka. Mga walay puso no walay heart. Awas ang talong bano. Totoo na to. Nakoy ma-remember ani ay. Unsa man? Ex na ko. Ay, favorite yung talong. Dili Unsa man? ingani siya. Ay, oh. Balasong. Sa gina to siya, ay happy na to siya sa iyang asawa karon. Bayad boarding house. Di lagi na bay. Walay bayad sa karon ikaw. Bayad lagi. Ikaw mamaningil nga ikaw di tag-iya diri. Dili concern lang ko. Asa ka concern sa kuwaw sa tag-iya. O basi pakiulawan ka ba dagan big Di lagi na di na may tabo kay kabalo man siya makasabot pa sa mga sitwasyon. Ikaw bahala. Namungan no. Ay na mga pesticide. Pesticide. Mga lamigas. Uy, COVID. Ay ko, di ba na matakda ng lamigas ng lagupang. Ayo. Ay mo na siya. Ayo. Dayon, si auntie man dayon, si auntie dali te. Santa na mo di ah. Dali pagsukat dali. Pakanda tagay plato te. Muna mong balay. Morning landlady. Ay okay pa siya diri te. Uy kabalo biya kan nung ako ay. Okay la wala na naguba diri sa akong balay.
Wala, uy, ganun. Nagiguba ninyo akong balay ha, wala pa mo'y bayad-bayad. Nagiguba na ninyo in taon. Anong gubaon man taon namuoy na unsa ka diha nga. Balo na baya. Gati man be namo gipinturahan pa namo nag-usab kay lain kitong pintura mo sa namatian. Na dili ni mahugaw. Hugaw ba kay mga naong. Unsa na lang kang balay? Ay dili man madam, limpyo kay ang balay madam kay naga general cleaning gyud diri kay wala pa may mabuhat permanente diri kay sige lang pang limpyo. Maningil ka? Oh, ano man unsa di akong giadto diri? Maningil. Nababoy virus, ganun Oh, maningil. pila nito? Ah. Maningil ka. Wala na kay bayad-bayad tulo ka bulan pero gay pasaylot ka kay 1 month ana man si presidente. Na di sa daw sing loan pero grabe naman kayo ni oy. Wait sa Pwede- madam kanang, di ba nagsabot man ta madam? Wala may trabaho. Ha? Wala may trabaho karon madam, unsa may bayad na muoy nabuang. Nagsabot tag 1 month. Nya 3 months na. Nabuang. Di na ni pwede. Madam, alangan na magpugusto na magpawala ko ng virus para makatrabaho mi. Bayad na lang naman kay SAP na dawat. Oh, naman day kay sap gidawat. Ang giunsa man to nimo 8,000. Dapat gibayad din mo ang 2 months. Hala, kadali lang madam. Asa asa, uy nakabalo ka nga nakadawat ko. Dito, asa kabaluan mo. Nay nag-ingon sa kuha. Ana sige ko andiya. Ma'am, ayo pagtutuon ng mga silingan kay mga chismusa kay na diha wa nila mabuhat way balo na, di ba? Kabalo jud biya ka na, di ba? Correct. Di ba? Musa ka mga sila. Wala sila mabuhat madam, sige na sa panghilabot sa tuwa diri sa mua diri, sige panghilabot na. Ay sige 6 tuya di ay 6 tuya. Pagbayad na lang ka oh. Tara oh, mong bayanon oh. Dako na kayo. Na kuryente na og Tubig kuan pa. tubig. Og imong kuan diri. Grabe na kay mo. Madam, kadali lang, nganong nga ni kadako? 3 months na rin daw. 3 months gani. Pasaylo ti katong 1 month na kuan pero naadya pun toy bayad. Pero dili, ma'am kabalo baka karon nga sa Omnibus Guidelines section 2 number 5 wala, dili pa pwede magbayad. Nibus. Omnibus Guidelines, kabalo ka na, wala. Asa mo kakabalo ana? Nabasahan na ako. Basahan. Kabalo di Facebook. ka mo basa. Ano kuyawan yung makaingon no? Ayaw ko ingana nga, di ko kabalo mo basa kay basig na. Demanda ta ka. Kasi di man dai sina ayo na kog kuan i-double diyan. Ambina yung kwarta. Ala na, pugson ko nimo diri, unsa may bayad nako? Ay dili. Dili. Sa ka Bayad. Bayad na lang. Huy, di ba kabalo? Di ba kabalo ka? Kabalo ka sa sitwasyon nato diri. Kabalo mo. Hay inani na lang dapat masabot po mo sa mga kuan oy tag-iya sa mga borders ang mga kuan oy tigbalay oy. Kay kami na po luoy kaayo. Dito. Nakasabot man mi madam, dapat kami sabton po din. Ya asa lang po may mong bayad og kuryente nya kamo wala mo bayad sa mua. Dito, tama siya. Grabe pud mo oy. Gipasaylo na gay mo 1 month. Ana. Dapat makabalo pud mo sa among side na mga tag-iya sa mga borders. Luoy. Mo gani ikaw puno dapat sabot ka sa mua Na, diri. grabe Kaya na makayo kayo. ulit matrabaho. Nananon na lang kitag talong dira nga mamungag kalabasa. Ay, oy dagan kay ka unta ay kiyo kay mong ba maluoy unta ko pero Ikaw magikuyo. Kuyo mo kay imong naong gani diha. Kuyo Gusto kitag ba man naong. mo? Oh, Pinambang pud. Napun na yung grabe na kaayo. Alangan kamo man sige yung pamugos sa paningon sa ibayad na mo giti. Basta ambi na lang bayad ninyo be. Kamu pa'y kuan mo. Ibaligyan ng talong mo, ibaligyan ng Kung talong. saan akong talong. Ibaligyan na ina nga kuan na siya gold na pa. Tinuo ko kalami mo sagpaon. Bayad Sa na daw. bakit? Wala daw siya kauno. Sagpa kay pasagpa ta kang Sara. Sara, Sara Heronimo. huntis pan to dito ka sagpa. Wala na may kauno, madam. Wala na jud ko kaunon, luoy na jud kaayo may ba. Iprenta sa yung mga gold diha kung wa may kaunon. Di man ni pwede kay kuan gihatag ni sa akong O ganun no, bana. dapat ganit no kasabot, makasabot pa mi sa inyo ang sitwasyon pero unta basabton po yung sitwasyon diri. Renter lang gani mi pero unsa man po ibayad namo nag apang mga bana way mga trabaho. Ah, grabe. Di ba kabalo man ka ana tubag. Ikaw ba yung nag-ingon ha? Siya Siya ako. ikaw ka ikaw. Unsa Siya nag-ingon. Sa kuan mo, sulungon daw ti ka diri kay Kung saan ka nadaw kay nakita? 2,000 gihatag. Ikaw ba ito Ay, ikaw din nagtabi-tabi minda? Gimanikuran ko niya ganina. Ikaw din ay tabi-tabi minda? Kasi bago ko abot, kabalo jud ka. Oh, Saan ka bago siyang abot, kabalo mi. Siya dyan nag-ingon sa kuan na kay Pero bitaw, 8,000. Asa mo ko gikan wait ana? lang. Naka problema sa kuha? Or nainggit lang ka sa mga diri kay hayahay kayong pamuyo diri. Mainggit. Kung saan yung boarding house yung mainggit ko. Kapangit yung boarding house. Oh, di ba? Kabalo. Oh, kabalo ka mapangit kay ni diri ang boarding house nimo, yung maningil kag ngana. Napainig ulan mo tulog. Mugani kulang na lang isda, mura nag fish pan. O bayad sa mo bago mo sikit panaway anak kamo pay nang imulos. Bayad na lang. Kuan, Feeling dato man kapag bayad dara. dato niya Sige, yung dato. Tagaan kag sap di pamay itong mga alahas mo ang Asa lang alas, asan alas? Ambi na lang to yung mga alas di. Asa yung alas? Pamay Bago din mga nimo. alahas. Kuha gani mong duha, kabalo ko. Sus! Asa man to? Ambi na lang to yung alahas. Kanto na lay ko aninyo collateral Kuya or wala. ginabuhi nimo.
Ikaw na lang kinabuhi mo ka pag ka namatay na agnas na ka. O papirmahan na lang dara na 1 week. Perma na lang ha. Tagaan pati kag tagal. 1 week na lang jud ha kung di ka kung andi loyos na lang jud diri loyos. O na. Ako pa yun ako ano. Physical injury ko na yung Di gibuhat. na physical kay wala ka na bunuo. Di naman gud mo mahadlok sa mga tag-iya. Dapat sa inyo ka ng physical loan. Kami pa kuan ba? Matang iya Ikaw pa din, ikaw din nagtugan-tugan Adjust. di ay, ikaw din nagtugan-tugan di Siya. Tugaan. Di man siya yung tabo. Mga words of mouth na sa mga silingan. Oh. Oh, di man siya mo angkon. Ay pag kuan diya ka ikaw nagtulo sa kuan di man nakiran ko nimo. Sige na, bayad na dara. Oh, kung di ka kabayad pag perma. Unsa man di barangay clearance man ni usa na papirmaan ni. Sa likod. Oh, mali na di pa uy kabugo nimo uy O, lady. sa likod, o. Saka lady ka landlord. How lagi kay ka? Kawan din Karo Ako ko tag landing nagpapakopy, ita ana. kutiyan sa butiti. Ano sige istorya, bayad na lang. Nagilas-silas, di ka Dali. bayad boarding Wala ko'y house. ballpen. Ah, wala po, may pirma. Lawayin na lang. Imuang laway, DNA na lang. Sige, okay na na. DNA na lang ha. Buang. Antes imuha na yung Buang kaban ana uy. sige, malakaw na ko kay ako na yung nag-adjust ani sa akong balay jud oy. Sige na lang. So, simana na lang ha. Ako nag-adjust sa inyo ba? So sinasirana na po niya, balik ko na pud ko. Basta, di Wow, na. grabe Ano, na jud kayo. Ay, kabala ka, di na mahurot ang sunod si Manna. Antos ka. Sige ha. Bantay di ka kabayan ha. Puro kang si bayani beauty bayan. Hilom, nabuhi sa chocolate. Muna na po po. Ay, sabi therapy. Ikaw din. Bayad na dito. Ikaw nagtugantug Dili, ano. uy. Basig si Ising. Bulbit ka, friends sila sa Ano DSWD. si Ising na makabalos ko ni Ising. Muna na ko, kay na ko apaso na. Oh, sige. Kaya talong ba, i-deal na ako sa Facebook online. Oo, ako bahala na. I-post ko na. Sige, sige. Madam. Oh, Next puta balinding kay kanda ko wala ka ditugan kanina. Ay, pugo, ikuan. Bayaran ba ang tatik ka? Next week ha. Ano Next week next week? makaya siya mo bayad. Dipindi ra kung mabayad siya, bayaran puti ka. Sige nga, 20%. Di ka balak ka. Nice mong balay. Uy, wala ko tubi ang charge. Tanaw gusto kong balay, bungka kayo. Pink color. Sige, sige, sige. Nay mga bayad ko din kailangan din. Kaya sa mga. Sige, sige. Oh, ayun ka balak ka tagaan ka. Sige, sige. Buti ang tugnaw. Buti gano'n, tsuwa mo. Di pa na ko isa ko ang. Utol ko din bati. Nabay bangas mura jud. Lain na ba yun? No, hot ka no? Hot ka mo chika sa kuha oy. Pangit siya. Sobra. Ikaw. Beautiful too. Hot ka no? Sige sige na. Ano ko ako yung bahala ko niya. Sige, sige. Sige. Inom ta. Bawal mag-inom kay high blood ko. Sige. Masig ma, kuan ka ba matigo? sige. Bawal mag-inom. Ay, tagaan lang tikay inomon. Sige, sige. Sige. Yataki ka lang. Wala, wala. Sige, sige. Bye-bye, madam. Sige. Next week, ha? Ah, lagi ka balaka.